Sa pagkagabi na, miingon si Jesus sa iyang mga sumusunod. Dali, mutabok kita. Busa gibiyaan sa iyang mga sumusunod ang daghang mga tao nga nagtigom ug misakay sila didto sa sakayan nga gisakyan ni Jesus. May mga sakayan usab didto nga midungan kanila. Ug sa nagalawig na sila, kalit lang mihuros ang kusog nga hangin. Sige ang hapak sa dagkong mga balod ug hapit na mapuno sa tubig ang sakayan. Apan si Jesus didto sa ulin sa sakayan natulog nga nag-unlan. Gipukaw nila siya, niingon sila, Magtutudlo, wala ka ba mabalaka nga maludod na kita? Busa mibangon siya o gimanduan niya ang hangin ug ang mga balod. Hunong! Ug mihunong ang hangin ug milinaw ang dagat. Ug miingon si Jesus kanila, Ngano nangahadlok man kamo? Wala pa ba kamoy pagtuo kanako? Nahadlok yun sila pag-ayo ug miingon sa usag-usa. Kinsa gayud kaha kining tawhana? Kabisa ng hangin ug ang mga balod butuman man kaniya.